Nagpaminaw ka sa istasyon DYWC Radyo Bandilyo. Inyong radyo nga patas ug responsable sa pagpamilya. DYWC kasandigan sa labas ng mga balita, impormasyon, mga drama ug kalingawan. DYWC radyo na maghatag og kasayuran, magpugol ug mag-usab sa dagway sa katilipan. DYWC magsabwag sa piunay ug maayong balita. DYWC maaksyon, madrama, makalingaw. DYWC 801 sa dial sa inyong mga radyo. Nagsipya sa kusog na 5,000 watts. Nagbanbilyo, gikan sa Sibulan, Negros Oriental. Panon sa Dios. Programa nga magtuki sa kinabuhi sa simbahan diha sa liturhikanhong kalihukan. Panon sa Dios. Programa nga magiya kanatong mga panon sa katawhan nga naglakaw padulong sa gipangandoyng gingharian. Kuyog sa panon, uban kang Father Romolito Reyes, ang liturgist sa Diocese sa Dumaguete. Nga Miyerkules o niini nga mao nga gabi kita manag-uban na usab niini nga mao nga programa ang panon sa Dios. Kung diin ato nga pagahisgutan ang mga liturikanon nga mga kalihukan sa ato nga simbahan o ato nga sulayan diha sa pagtan-aw ang mao nga mga kalihukan ato nga gipanghimo diha sa pagsimba sa Dios ug uban pa nga mga liturhiya, ilabi na ang pagsaulog sa mga sakramento o ilabi na ang pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ang pagsabot sa ato nga mga gipangbuhat, ang pagsabot sa mga butang nga angayan nato nga mahibal-an nga mga Katoliko. Mao nga dugay-dugay ta nga wala nag live no niini nga mao nga programa, mao nga ato nga sulayan pagbalik lantaw ang liturhiya kung diin ato ang tan-awon ang mga basic concept according diha sa huna-huna diha sa simbahan, ang perspective sa simbahan niini diha sa pagtan-aw nato sa sa kahulugan sa liturhiya gamit ang mga dokumento, especially ang Sacrosanctum Concilium, kung diin ato nga masabtan ug mapalalom ang atua nga pagtan-aw ug pagsaulog diha sa liturhiya tungod kay diha sa atua nga pagsaulog niini kita giimbitar man diha sa atua nga pagparticipate actively o consciously diha sa mao nga selebrasyon nya. Ang ato nga pagparticipate actively o consciously sa mao nga pagsaulog nato sa santos nga Eucharistia o uban pa nga mga liturhiya sa ato nga simbahan, kinahanglan man nga ato kini nga masabtan tungod kay mingon galita nga conscious participation, nagpasabot kini og intelligent participation sa ato nga nasabtan ang ato nga gipangbuhat diha sa mga kasaulugan sa ato nga simbahan o ato nga makita o matino ang mga timaan kung diin kini naghatag kanato og kamatuuran nga ato nga makita diha sa mata sa pagtuo ug diha sa ato nga pagtuon sa mga kasaulugan sa liturhiya sa santos nga Katoliko nga simbahan. Una sa tanan atong pagatan-ahon ang definition or ang kahulugan sa liturhiya gikan sa Sacrosanctum Concilium kung unsa ang pagtan-aw sa simbahan niini ug unsa ang pagsabot niini nato nga mga Katoliko sumala sa gihatag kanato nga pagtulun-an sa simbahan. Kung ato nga pagatan-ahon ang mao nga kahulugan tungod kay kini taas-taas man ang gihatag nila nga meaning o sa kahulugan o definition sa pulong nga liturhiya, miingon dinhi gikan sa Sacrosanctum Concilium number 7 paragraph 3, miingon nga the liturgy then is rightly seen as an exercise of the priestly office of our Lord Jesus Christ. It involves the presentation of man's sanctification under the guise of signs perceptible by the senses, and its accomplishment in ways appropriate to each of these signs. In it, full public worship is performed by the mystical body of Jesus Christ, that is by the head,
and his members. Ato ang una nga pagatan-awon nga ang kasaulugan sa liturhiya kanunay gayud kini nga pagasaulugon publicly. So dili ta manirado or gawas atong sa COVID tungod kay gibawal man kita diha sa tuang nga pagsaulog sa katong anaa pa pagsugod pa sa COVID-19 apan karon kay gitugutan naman kita diha sa tuang nga panagtigom muna nga atua kini nga pagasaulugon ang matag kasaulugan sa atua nga simbahan kinahanglan nga kini pagasaulugon publicly tungod kay kini gisaulog man una sa tanan sa ulo sa simbahan nga mao ang atua nga Ginoong Hesukristo o sa iyaha nga lawas nga mao ang tanan nga mga binunyagan, ang tanan nga nagtuo kaniya nga magtigom diha sa paghalad og mga pag-ampo ngadto sa Dios pinaagi sa iyang ulo ang atua nga Ginoong Hesukristo. Mao nga diha sa kasaulugan sa liturhiya kung mingon gali ta lisod po kay nang usahay no magmisa ta nya tulor ka buok mo apil. Magmisa nya pila ka buok ang mutambong ra tungod kay ang kasaulugan sa santos nga misa usa man ni kasaulugan nga liturhikanhon sa ato pa kini nag-involve diha sa tibuok katilingban nga Kristohanon nga mao ang lawas sa ato nga Ginoong Hesukristo nga naghalad og mga pag-ampo ngadto sa Dios pinaagi sa ulo sa simbahan nga mao ang atua nga Ginoo. Mo nga ang liturhiya kinahanglan gayud nga ang anaa ang ulo sa simbahan, ang presensya sa atua nga Ginoong Hesukristo diha sa mao nga kasaulugan ug ang ikaduha anaa ang katilingban nga Kristohanon nga nagkatigom diha sa paghalad og mga pag-ampo ngadto sa Dios. Kanya unsaon man Father kana laging pagsaulog natos santos nga misa wala man lagi si Jesus na naog diyon amo ang makita nga naa sa among atubangan nga nagkinahanglan man diay sa iyaha nga presensya anaa ang ulo sa simbahan nga mao ang atua nga Ginoong Hesukristo. Ang simbahan mi-associate o ang atua nga Ginoong Hesukristo gi-associate nato sa mga ministro diha sa simbahan, sa capacity sa mga ministro diha sa simbahan kung diin ang mga giordinahan nga pari mao ang gihatagan tungod sa kaluoy sa Dios dili tungod sa amo nga katakos kung dili tungod sa kaluoy sa atua nga Ginoo gihatagan bisan dili takos diha sa mao nga pribilehiyo o dili man gali matawag nga pribilehiyo gigamit nga instrumento aron na ang matag pari nga mosaulog diha sa mga liturhikanon nga kasaulugan sa simbahan act in persona Christi sa ato pa in the person of our Lord Jesus Christ. So ang pari nga nahimo nga presider sa mga kasaulugan nga liturhikanon wala nagbuhat sa iyang kaugalingon nga buhat kung dili nagbuhat diha sa pagkapari sa tuwa nga Ginoong Hesukristo ang mga buhat sa atong Ginoong Hesukristo iyaha nga gibuhat ni ana nga mga kasaulugan tungod kay siya pinaagi kaniya pinaagi sa validly ordained nga ministro sa simbahan mahimo man siya nga representante sa tuwa nga Ginoong Hesukristo ang atuwa nga Ginoong Hesukristo present man diha kaniya. Mao nga diha sa pagsaulog nato sa mga kasaulugan sa simbahan liturhikanon nga mga kasaulugan dili ta mangita sa ato nga Ginoong Hesukristo nga makita nato kuyaw marud makita na nato no murag mo sa panahon na sa iya nga pagbalik pero ang ato nga Ginoong Hesukristo munang gitawag gali nato og sakramento ang kasaulugan sa liturhiya tungod kay migamit man kita og mga timaan nga nagpakita kanato sa kamatuoran nga gitimaan sa mao nga timaan. Ang timaan diha sa validly ordained nga pari diha sa iyaha nga pagbuhat sa mga buluhaton sa tuwa nga Ginoo diha sa pagpangulo niya diha sa mga liturhikanon nga kasaulugan. Nya kanang pagkasaulugan sa pulong Father sa mga bukid-bukid tungod kay kulang ang kaparian ug dili nila madala og angat ang bukid dili na liturhikanon nga kasaulugan ang atua nga obispo sa atua nga diocese si Most Reverend Julito B. Cortez naghatag og kanang faculty sa mga extraordinary ministers of Holy Communion ug tanan nga mga kaobispuhan naghatag kanila sa mga hilit-hilit nga mga lugar kung diin sila maabot sa tuwa nga Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagsaulog sa kasaulugan sa pulong. So diha sa gahom
nga gihatag sa Dios sa mga kaobispuhan, ilahang nga gitugutan ang mga extraordinary ministers of Holy Communion diha sa paghimo sa mga kasaulugan diha sa mga hilitilit o mga kabukiran nga dili madala o maabot sa atua nga mga kaparian. Nya ang atua nga obispo mihatag man sa responsibilidad o sa gahom diha sa matag parokya ngadto sa mga parish priest, muna ang mga parish priest mo muhatag ngadto kanila sa mao nga otoridad diha sa pagbuhat sa mga kasaulugan. So sila miadto didto nag-represent usab diha sa atua nga Ginoong Hesukristo diha sa pagtugot kanila sa atua nga obispo o di pinaagi diha sa mga parish priest sa parokya kung diin sila nabilong. Muna nga ang kasaulugan sa pulong kini liturhikanhon gihapon nga kasaulugan tungod kay kini gitugutan man sa simbahan ug adunay mga instructions diha sa pagbuhat ni ini ug kini gisaulog man sa katilingban nga Kristohanon. Gawas lagway og duha ra ka buok sila nga nagkasaulugan sa pulong tungod kay sa ako nang gikaingon kaganina nga ang atua nga pagsaulog sa matag liturhiya sa atua nga simbahan kini kanunay gayud nga gisaulog sa baga nga katawhan sa mga Katoliko nga nakadawat sa sakramento sa bunyag diha sa instrumentality sa pare nga maoy nagpakita kanaw timaan diha sa presensya sa atua nga Ginoong Hesukristo. So una sa tanan kinahanglan gayud nga naa ang presensya sa atua nga Ginoong Hesukristo diha sa matag kasaulugan. Muna nga miingon nga diha sa santos nga misa si Kristo mismo ang mihalad sa iyang kaugalingon pinaagi sa mga kamot sa mga kaparian nga naghalad o nag-preside sa santos nga misa nga ang atua nga Ginoong Hesukristo ang iyaha nga paghalad sa iyang kaugalingon dito sa Kalbaryo nahimo nga present diha sa mao nga kasaulugan sa pagsaulog sa santos nga misa. Tungod kay ang liturhiya sa sakramento sa santos nga misa o pagsaulog sa santos nga misa kini mauman ang sakripisyo sa atua nga Ginoong Hesukristo. Atua na siya nga masabtan diha sa pagtan-aw nato pinaagi sa pagtan-aw nato ni ining duha ka mga term diha sa atua nga simbahan. Tingali ang uban nakadungog na ni ining duha ka mga term nga kanang gitawag ang gitawag nato og anamnesis o epiklesis. Anamnesis meaning ang atua nga paghandom, paghinumdom sa mga panghitabo diha sa nga gibuhat sa atua nga Ginoong Hesukristo. Anamnesis sa ato pa kita mihandom, mihinumdom, mibalik lantaw diha sa mga buhat sa kaluwasan ang Paschal Mystery sa atua nga Ginoong Hesukristo. Di ba ang pari diha sa pagsaulog sa santos nga misa human sa pag-ingon niya kini ang misteryo sa pagtuo muingon man nga naghandom sa mga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo ang buhat sa kaluwasan nga iyaha nga gibuhat tungod sa iyang gugma nga kita natubos sa atua nga mga sala. So diha sa pagsaulog nato sa santos nga misa ug uban nga mga kasaulugan nga liturhikanon sa ato nga simbahan aduna gayud kanay gitawag nato og anamnesis sa ato pa paghandom, paghinumdom, pagbalik-lantaw sa mga maanindot nga mga butang nga gibuhat sa Dios diha sa iyaha nga katawhan nga naghimo kanatong tanan nga gawasnon diha sa kaulipnan sa sala ug naghimo kanatong tanan nga mga anak sa Dios tungod kay diha sa pagdawat nato sa sakramento sa bunyag nahimo man kita o na-incorporate man kita diha sa atua nga Ginoong Hesukristo. So diha ato example diha katungod kay ang santos nga misa mao man gayud kini ang liturhiya nga kanunay nato nga gisaulog matag adlaw ang tibuok simbahan sa tibuok kalibutan nagsaulog man sa pagsaulog sa liturhiya sa santos nga Eucharistia. So diha sa santos nga Eucharistia kita mihandom, naghinumdom sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang kamatayon didto sa krus, ang iyang nga Paschal Mystery, ang iyang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ug iyang pagsaka ngadto sa gingharian sa langit. Nya kini nahimo nga present pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nga gitawag nato og epiklesis, ang pag-invoke o pagtawag
sa Espiritu Santo sa pagtabang o pinaagi sa iyahang nga gahom mahimo nga present ang atua nga gihandom. Unsa man na paghimo nga present, Father, magdugo ang kamot sa pari masamad, parehas ni Padre Pio, og dili ba atua nga makita ma-visualize ang matag usa ka nanimba ang sakripisyo sa atua nga Ginoong Hesukristo. Nya ang usa pagud nga ang usa nga contention sa uban nga mga sa tinuunan diha, uban nga tinuuhan diha sa ilaha nga pagtan-aw sa santos nga Eucharistia nga dili present ang mao nga sakripisyo sa Ginoong Hesukristo dito sa Kalbaryo. Ang giingon sa sulat gikan sa mga Hebreo nga Christ offered himself once and for all. Once and for all. Apan kung atua nga tan-awon ang atua nga pagsaulog sa santos nga misa, diha sa paghandom nato sa maong panghitabo sa atua nga kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo alang kanatong tanan, kita mitawag o invoke diha sa Espiritu Santo aron sa pagpinaagi sa iyahang nga gahom sa Espiritu Santo mahimo nga present ang mao nga gisaulog nato o gihandom diha sa pagsaulog nato sa santos nga misa. Diha sa atua nga pagtawag o gitawag natong epiklesis diha sa institution narrative diha sa pagsaulog nato sa santos nga misa, atua nga gi-invoke ang gahom sa Espiritu Santo nga ang pan ug bino mahimo nga lawas ug dugo sa atua nga Ginoong Hesukristo. Ang atua nga Ginoong Hesukristo nga didto sa katapusan nga panihapon mihimo sa sakramento o mi-institute o mitukod sa sakramento sa santos nga Eucharistia nga mao'y prefiguration diha sa iyaha nga paghalad sa iyaha nga kaugalingon didto sa Kalbaryo nga mahitabo diha panahon sa Berni Santo. Kanunay nato nga gisaulog matag tuig ang Huwebes Santo, pagsaulog nato sa katapusang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang pagtukod sa santos nga Eucharistia ug ang katukuran usab sa Holy Orders sa sakramento sa pagkapari sa tuang nga simbahan ug kini nagpakita kanato ang pagtukod sa santos nga Eucharistia, ang pagtukod sa sakramento sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo nga mahitabo ngadto sa Kalbaryo tungod kay siya diha mihalad man sa iyang lawas ug dugo. Mihalad man, nahimo man siya nga halad nga walay buling nga makapahimuot sa amahan nga nakapatubos kanato nga mga tao ug nag-uli sa relasyon tali sa Dios ug tali kanatong mga tao ug ang mga gangaan sa gingarian sa langit na abri alang kanato pinaagi sa paghalad sa atong Ginoong Hesukristo, pagpatulo sa iyang dugo, paghalad sa iyang lawas alang sa atoang nga katubsanan. Nagiunsa man niya kini paghimo before ang actuality diha sa iyaha nga kamatayon, pinaagi diha sa paghalad sa iyaha nga lawas ug dugo in a sacramental manner gamit ang pan ug ang bino nga diha sa pagsulti sa atong Ginoong Hesukristo, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Siya mihalad sa iyang kaugalingon in a sacramental manner nga mahimo makabaton sa katumanan panahon sa iyaha nga pagkamatay o paglansang og kamatayon didto sa krus. Nya diha usab sa atua nga pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ang pari nga validly ordained mo bungat o musulti sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gigamit panahon sa katapusan nga panihapon, nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo maghimo sa pan nga tinuod nga lawas sa atua nga Ginoong Hesukristo ug maghimo sa bino nga tinuod nga dugo sa atua nga Ginoo. Sa ato pa diha sa pagsaulog sa santos nga misa, pinaagi sa validly ordained nga pari ang atua nga Ginoong Hesukristo mao ang naghalad. Ug siya usab pinaagi sa pan ug bino mao ang gihalad. Nga ang mao nga halad niya didto sa Kalbaryo gihimo nato o gi-make present nato pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo in a sacramental manner. Unsa man ang gitawag nato og sacramental manner? Pinaagi sa paggamit nato
sa mga timaan nga nagahatag kanato sa kamatuuran nga atua nga pagatuuhan o atua nga makita pinaagi sa atua nga mga mata sa pagtuo. Murag bugat-bugat gamay no. Atua nga mo sa atua nga tan-awon gayud ang atua nga Ginoong Hesukristo didto sa katapusan nga panihapon gamit ang pan ug bino diha sa paghalad niya sa iyang lawas ug dugo ini sacramental manner nga nakabaton sa katumanan didto sa Kalbaryo. Kita usab pinaagi diha sa validly ordained nga mga pari mibungat sa mga pulong sa konsagrasyon o sa may pulong sa konsagrasyon ang mga pulong sa tong Ginoong Hesukristo nga miingon kini mao ang akong lawas ug kini mao ang akong dugo. Muna sinay kadunay nato nga tan-awon nga usahay naamay moingon nga ang lawas ug ang pan ug bino nga timaan lamang sa o simbol lamang diha sa lawas ug dugo sa tong Ginoong Hesukristo. Nya wala man miingon nga tuang nga Ginoo panahon sa katapusan nga panihapon nga dawaten ninyo kini mao ang simbolo sa ako ang lawas. Kini mao ang simbolo sa ako ang dugo. Kung siya mismo miingon kini ang akong lawas. Kini ang akong dugo. Ug bisan pagali wala pa mibuhat sa atuang nga Ginoong Hesukristo sa katapusan nga panihapon gikan sa ebanghelyo ni San Juan bisan og namawa na ang iya nga uban niya nga nagsunod diha kaniya tungod sa dili nila madawat ang pagtulunan sa atuang nga Ginoong Hesukristo nga nag-ingon nga akong ihatag kaninyo ang akong unod ug ipainom kaninyo ang ako ang dugo ang pagkaon nga naghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan ug ang tanan nga moinom sa dugo dili na gayud uhawon ang uban na mawa tungod kay bisan tingalig kita ato no maglantaw taon sa man ang mahimot ang kanibal ani tungod kay ihatag man niya ipakaon man niya nato ang iya nga lawas ug dugo pero ang pasabot ni adto sa tuang nga Ginoong Hesukristo ang iya nga paghalad sa iyang kaugalingon ug paghatag niya dinhi kanato sa kalanon nga langitnon mao ang paghatag niya sa paghatag niya in sacramental manner diha sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga kita atoa nga gikalawat diha sa santos nga misa apan ang atoa nga gidawat nga makita nato nga gamay nga lingin ang ostiyas diha sa panahon sa konsagrasyon nahimo gayud kini nga tinuod nga lawas sa atoa nga Ginoong Hesukristo buhi pagod nga lawas ang atoa nga gidawat nga mahimo nga parte diha sa tuntag-satag sa kakinabuhi. Mao nga pinaagi ang balikon anamnesis ug epiklesis at least naatay vocabulary rong adlaw diha sa tuang nga liturhiya paghandom sa mga butang nga gihimo sa tuang nga Ginoong Hesukristo nga naghatag kanato og kagawasan nga nagbugto sa talikala sa sala diha sa tuang nga tagsatag sa kakinabuhi isip tao diha sa tuwa nga paghandom niini nga mao nga nindot nga panghitabo diha sa tuwa nga kinabuhi sa kasaysayan sa tuwa nga kaluwasan pinaagi sa pagtawag sa Espiritu Santo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo atua nga gihimo nga present ang mao nga kasaulugan sa mao nga hitabo nga gibuhat sa tuwa nga Ginoo ug nahisgutan naman nato na dinhi sa mao nga programa nga diha sa to nga pag-participate sa sakripisyo sa tong Ginoong Hesukristo nga iyang gidala ngadto sa eternity nga dili bound sa time ug space nga matag sa ulog nato sa mao nga kasaulugan we participate and make present here on earth sa mao nga sakripisyo sa tong Ginoong Hesukristo nga gihimo niya sa Kalbaryo pinaagi sa mga timaan sacramentally nga dili magdugo dili ta makakitag dugo diha sa pagsaulog na sa santos nga misa kung dili pinaagi sa timaan ang ato nga gigamit ang pan ug ang bino nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo mahimo nga tinuod nga lawas ug dugo sa ato nga Ginoong Hesukristo nga dili lamang nato mahibalag ug madungog ang ato nga Ginoo kung dili ato usab nga madawat matilawan mahimo nga parte sa tuntag-satag sa kakinabuhi muna nga lisod kaayo nga pamalandungon nga diha sa ato nga kinabuhi sa pagdawat nato sa atong Ginoong Hesukristo gasigita og kalawat ilabi na matag adlaw
ilabi naming mga pari, no. Diya sa amo nga kanunay nga pagkalawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo, nya di ulay mahitabo diha sa tua nga kinabuhi tungod kay kung abre ang atong tagsatag sa kakasing-kasing, kini hinahinay man gayud sa pag-usab kanato nga mahimo kita nga sama sa atua nga gikaon. Dili gyud na siya mahimo nga perfect tungod kay aduna man kitay mga kahuyang, pero at least diha sa atua nga kinabuhi kung tugutan nato ang Ginoo sa pag-usab diri kanato, kanunay gayud kini nga magsahinay-hinay, maghatag kanato sa grasya sa pagkausab sa tuwa nga kaugalingon nga diha sa tuwa nga mga buhat ug diha sa atong kinabuhi, makita na ang Ginoo dinhi sa matag usa kanato. Muna giingon ni San Pablo nga namatay siya uban ni Kristo, mao nga dili na siya ang nabuhi diha sa iya nga kaugalingon, kun dili si Kristo na ang nabuhi diha kaniya. Pagkaanindot ug mao ni mahitabo sa tuwa nga kinabuhi nga dili na kita ako isip usa ka pari, dili na si Father Romulito ang nabuhi dinhi nako, kung dili ang atuan nga Ginoong Hesukristo ang nagpuyo og nabuhi ang makita sa katawhan dinhi nako. Pero dugay yun na kay mahitabo ug ambot og mahitabo ba na, pero mangayo kita kanunay sa panabang sa Dios tungod kay kung atua lang mga kaugalingon nga katakos ang atua nga pasumban o atua nga pagatan-awon, di man gyud kini mahitabo. So ang pagsaulog nato sa Santos nga misa ug uban pa nga mga liturhiya sa atua nga simbahan nga kita ni hinumdum, pero wala lamang gyud, we are not just remembering anamnesis diha sa buhat sa kaluwasan sa atua nga Ginoong Hesukristo, but atua usab nga gihimo o nahitabo gayud diha sa mao nga pagsaulog nato ang ato nga gihandom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo sa ato pa, tungod kay kini nahitabo man gayo diha sa atong atubangan sa matag simba nato ug sa uban pa nga mga kasaulugan diha sa ato nga simbahan nga liturhikanon, sa ato pa kinahanglan unta gayud nga kini adunay epekto diha sa ato nga tagsatag sa kakinabuhi. So atong balikon ang goal sa mga kasaulugan sa liturhiya sa ato nga simbahan, adunay duha ka mga goal ang mao ato nga mga pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Una, ang ato nga perfect glorification o atong paghimaya ngadto sa Dios. Kitang tanan diya sa pagsaulog nato sa mga liturhikanon nga kasaulugan sa ato nga simbahan, hinaut unta nga ang Dios himayao nato ang Dios kanunay diha sa atong tagsatag sa kakasing-kasing. Usa kini ka challenge usab namo nga mga kaparian nga diha sa among pagsaulog sa santos nga misa nga ang Dios unta ang makita, o ang ato nga Ginoong Hesukristo unta ang makita sa katawhan diha namo sa pagsaulog namo sa mga kasaulugan. Kanang dili na sila muingon nga si Father Romulito, si Father Ram ang nagsaulog sa santos nga misa, kung dili si Kristo mismo nga gigamit lamang kami nga instrumento diha sa mao nga pagsaulog sa grasya, dako nga grasya sa gugma sa Dios diya sa pagsaulog sa santos nga misa. So ang ato nga paghimaya, kanunay unta nga mahimaya ang Dios sa tanan nato nga gihimo diha sa atong tagsatag sa kakinabuhi, ilabi na sa pagsaulog nato sa mga kasaulugan nga liturhikanon sa ato nga simbahan, ug diha usab sa atong tagsatag sa kakinabuhi gawas sa pagsaulog nato sa santos nga mga liturhiya sa ato nga simbahan. Ang Dios kanunay unta nga ato nga himayaon. Diha sa paghimaya nato sa Dios, ang tinuod nga paghimaya nato ngadto sa Dios, kini magdala usab og epekto nato dinhi sa ato nga tagsatag sa kakinabuhi. Nga diha sa pagsaulog nato, sa matagsaulog nato sa mga liturhikanon nga kasaulugan sa ato nga simbahan, kini usab mag-usab kanato og hinaot unta nga mag-sanctify sa matag usa ka mga Katoliko o mga matag usa ka binunyagan nga nagsaulog sa mga liturhikanon nga kasaulugan. Ilabi na ang mga naghupot og mga ministry diha sa simbahan. Una sa tanan ang mga kaparian ug mga kaobispuhan, ug ang ikaduha ang ato nga mga lay liturgical ministers diha sa kanunay nga pagbuhat nila sa ilaha nga ministry diha sa simbahan. Hinaot unta nga kini maghinay-hinay diha sa pag-usab sa matag usa kanato nga dili na ta mang marites
Atoa na nga kita openly nga mudawat sa atong mga kaigsuunan diha sa atoa nga pag suporta sa uban nga mga ministry diha sa atong simbahan tungod kay mauman kini ang usab ang damgo sa simbahan nga kitang tanan mahiusa, magkahiusa, magtabanganay tungod kay ang isip simbahan kita lawas man sa ato nga Ginoong Hesukristo tungod kay kita usaban kalawas sa ato pa ang kasakit sa usa mahimo usab nga kasakit sa tanan nga miyembro sa mao nga lawas. Kung mayon gali kita nga masamad ang imong kamot, dili ra man ang imong kamot may masakitan kung dili ang tibuok man maapektado man ang imong nga tibuok nga lawas o dili ba matunok kag simbako o dako nga lansang nga maglisod kag lakaw. Di man imo pwedeng ibilin imong tiil alis dan imong lain dayon ba imuha ra nga balikan kung dili ang tibuok nimo nga lawas imuha mangan nga pagadadon sa o ang mao nga naay samad imo ang pagadadon og ikaw mubati man usab o mahimo man nga ma-affected ang imuha nga mga schedules tungod kay ang mao nga tiil party man sa imong lawas nga mao so sama usab diha sa tuwa nga simbahan mahimo unta nga ang kasakit sa usa mahimo nga kasakit sa tanan tungod kay kita lawas man sa tuwa nga Ginoong Hesukristo, lawas mistiko sa tuwa nga Ginoong Hesukristo nga nagsunod sa usa lamang ka ulo nga mao ang atua nga Ginoo. So diha sa tuwa nga pagdawat sa o pagsaulog sa matag liturhikanon nga kasaulugan sa tuwa nga simbahan, kita mi himaya sa Dios, mi glorify sa tuwa nga Dios. Apan kini nga pag-glorify nato, paghimaya sa Dios, maghimo usab nga mag-sanctify sa matag usa kanato. So kawang ang ato nga pagsaulog sa matag liturhikanon nga kasaulugan sa ato nga simbahan kung mawala ang usa nga goal diha sa atong pagsaulog sa mga liturhikanon nga mga kasaulugan. Ang ato nga paghimaya ngadto sa Dios o diha usab sa atong kaugalingon ang abri sa atong tagsatag sa kakasing-kasing nga kita mahisama sa ato nga Ginoong Hesukristo aron sa katapusan magmalipayon kita nga magsaulog sa maong langitnon nga kasaulugan ang bangkete didto sa gingarian sa langit sa pagbalik sa ato nga Ginoong Hesukristo. Mo na nga inaot unta nga dili wingon ang mga ato nga mga kaigsuunan pagahuman atong simba. Gikan matakang ni simba. Nga muras gihapon ang imuha nga batasan o muras gihapon tinuod nga magbalik-balik man gyud ang ato nga mga sala namo tay mga paboritong sala nga magbalik-balik pero hinaot unta nga adunay kanabitong pagpugong sa kaugalingon imbis imong balikon imong buhaton na ikalima sa usa ka semana pag sige ka gasimba mahimo na lang ikaupat yung mahimong ikatulo ding mahimong hantod nga mahinahinay nga mawala diha sa imuha nga kinabuhi ang maong paborito nga sayop o sala nga imuha nga gibuhat. So ang goal sa pagsaulog nato sa liturhikanon nga kasaulugan sa ato nga simbahan una sa tanan mao ang atua nga paghimaya sa Dios ug ang atua nga pag-abri sa tong kaugalingon nga kita usab ma-sanctify. Okay pa man tano diha sa atua nga oras murag gamay na lang. Ang atua nga pag-isgutan usab diha sa atua nga pagsaulog sa mga liturhikanon nga mga kasaulugan sa atua nga simbahan naay usa ka butang usab elemento nga atua nga pagatan-awon nga dili mawala. Ang atua nga pagsaulog sa liturhiya sa pulong. Muna nga dili pwede nga mudit suratag consecrate mudit suratag liturgy of the Eucharist sa pagsaulog sa santos nga misa o diha sa bunyag sakramento sa o rito sa bunyag kinahanglan usab gayud nga dunay liturgy of the word ang ato nga pagbasa sa balaan nga kasulatan. Tungod kay diha usab sa pagbasa nato sa liturhiya sa mga pulong ato man gayud nga makita ang presensya sa Dios diha sa mao nga kasaulugan. Tungod kay diha sa pagsaulog nato sa liturhiya sa pulong ato man nga mao man kini ang panahon kung diin ang Dios nakighinabi sa iyaha nga katawhan. Mao kini ang panahon kung diin ang Dios mipadayag sa iyang mensahe sa matag usa kanato. Bisag sige ra nagbalik-balik ng ato nga mga pagbasa not pero kung ato nga abrihan ang atong tagsatag sa kakasing-kasing ug dili nato tan-awon nga ang lektor mo'y nagbasa o ang pare nga nagbasa sa ebanghelyo mo'y nagbasa lamang kung dili naghimo siya niini gigamit siya sa Dios nga instrumento
sa pagpadayag sa iyang mga mensahe ngayang ipadangat ngadto sa mga tao. Bisan pagbalikon og ikapulo og basa ang maong pagbasa apan diha kung abrihan nato nga atong tagsatag sa kakasing-kasing kanunay gayud kini nga adunay mensahe diha sa tuang nga tagsatag sa kinabuhi. May kanunay kitag kanunay lamang o parehas lamang ang ato nga mga kasinatian. Aduna may panahon nga makasinati kita sa kaguol, mga problema nga ato nga gipang atubang sa atong tagsatag sa kinabuhi, yung musimba ta aron na mangayo og kahupayan sa mga problema yung atong abrihan ang atong kasing-kasing. Munang naiuban nga moduol nga natandog siya sa mga pagbasa diha sa Santos nga misa ug uban pa nga mga liturhikanon nga kasaulugan tungod kay kung abrihan lamang nato ang atong tagsatag sa kakasing-kasing ato gayud nga makita nga ang Dios nakiginabi sa matag usa kanato. Yung another example kanang ato nga pagpaminaw o pagsaulog sa liturgy of the word diha sa mga liturhikanon nga kasaulugan sa ato nga simbahan. Ang matag usa nga nitambong aduna may nagkalain-lain nga epekto ang mao nga pagbasa diha sa ilahang nga kinabuhi. So ang pagsaulog nato sa liturgy of the word nga usa sa mga elemento nga dili gayud nato pwede nga mawala diha sa pagsaulog sa mga liturhikanon nga kasaulugan. Niini nga mao nga pagsaulog nato sa liturgy of the word ang Dios nakiginabi dinhi sa matag usa kanato gamit ang tingog sa nagbasa sa mga pagbasa nga gikan sa balaan nga kasulatan. So diha usab sa pagsaulog nato sa liturgy of the word dili pwede nga newspaper ato nga basahon. Dili pwede nga katong paborito nato nga novel o dili pwede katong mga sa panang mga sinulat nga dili gikan sa balaan nga kasulatan tungod kay sa ato nang gikaingon nga sa pagsaulog sa liturhiya sa mga pulong ang Dios mismo mao'y nakiginabi dinhi kanato gamit ang tingog sa nagbasa sa mao nga mga pagbasa. Mao man gali nang moingon na nga ang lector nga the word of the Lord. Dili na siya moingon nga this is the word of the Lord. Tungod kay ang pulong nga iyaha nga gisangyaw mauman ang pulong nga nadungog sa mga tao dili man ang mga litra nga iyaha nga gibasa nga gikan sa leksyonaryo. Munang moingon siya nga the word of the Lord tungod kay pag-proclaim niya sa maong pagbasa ang nadungog sa katawhan mao man ang mensahe sa Dios ngadto kanila nga naghimo siya siyang kaugalingon ang nagbasa sa mao nga pagbasa nga instrumento sa Dios, mouthpiece sa Dios diha sa iyaha nga diha sa pagsaulog sa liturhiya sa pulong. Ya ang tanan usab nato nga gihimo mga aspeto diha sa mga kasaulugan sa atoa nga simbahan liturhikanon nga kasaulugan kini either gikuha gikan sa balaan nga kasulatan o dili ba inspired by the scriptures. Example ni ini ang ato nga paghimo sa institution narrative. Di ba biblical kaayo ang ato nga pagbuhat ni ini. Ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo sa katapusan nga panihapon. Ang ato nga mga pag-ampo, ang collect, ang prayer after communion, ang prayer over the gifts, ang pag-ampo sa mga gasa ug uban pa nga mga pag-ampo diha sa atua nga pagsaulog sa mga liturhikanon nga kasaulugan, ilabi na ang santos nga misa. Kini ang tanan niini gikan sa balaan nga kasulatan tungod kay ang balaan nga kasulatan pulong man sa Dios. Pulong nga iyaha nga gihatag o iyaha nga ipadayag dinhi kanato ug kini atua nga madungog pinaagi sa pagsaulog nato sa liturhiya sa mga pulong. Mga kaigsunan ko ni Kristo tungod kay wala naman tay igo nga panahon sa tingali dili na ta mo wala na ko nang ngayo sa inyo nga mga questions sa sunod tingali nato nga panagkita niini nga mao nga programa tungod kay dili man nato mahurot og sulti ang tanan mo na kung usahay paspas mo kung istorya mas mayo ra po ng paspas para daghan ang atua nga makuha inautunta nga doon na kita nakuha niining mao nga Miyerkules niining nga mao nga programa ang panon sa Dios sa ngalan sa station sa ato nga obispo sa ato nga diocese sa Diocese of Dumaguete si Bishop Polito B. Cortez DD ug sa atong station manager nga si
Reverend Father Ram Maata. Ako si Reverend Father Romolito Reyes, nagpahinumdum kaninyo gamit ang atua nga vision sa atua nga diocese that we are a Christ-centered community journeying to heaven with Mary. Mayong gabi ninyong tanan. Nagpaminaw ka sa istasyon DYWC Radyo Bandilyo. Puno sa impormasyon, maaksyon, madrama, makalingaw. DYWC, usong sinuulo sa dial sa inyong mga radyo. Nagsibya sa kusog na 5,000 watts. Nagbandilyo gikan sa Sibulan, Negros Oriental.